Maayong hapon mga igsuon ko diha ni Kristo. So nadugay ta og live kay tungod kay busy ta karong adlaw no. Pasensya kaayo mga kaigsuonan. Apan ang importante naka-live gihapon kita. Kumusta? Kumusta sa tanan nga nagtan-aw ning atong live? Diin mang dapita sa kalibutan. Kumusta kitang tanan? Nang hinaot ko na ata sa maayo nga kahimtang sa panglawas. Ug kung ugaling dili man gani maayo ang kahimtang, dili ta kaayo mabalaka ato nang iapil sa atong mga pag-ampo. Nga unta, mabalik ang atong kabaskog sa panglawas, dili lang sa panglawas kundi sa spiritual usab. So before ta magsugod sa atong topic no mga igsuon, magampo na kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ama namo na ka sa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa nagsala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa sa kami sa kadautan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So by the way mga igsoon, gibalik-balik na ni nato no. Kining atong giampo karon ang Amahan namo or the Lord's Prayer sa English or Our Father, gikan kini mismo sa atong Ginoong Kristo, ang atong Ginoong Kristo mismo ang nagtudlo nato niini. So kadtong panahon nga nangutana kaniya ang mga apostoles, nagpatabang kaniya, nagpatudlo kaniya kung unsaon pagampo. So mao kini ang iyang gitudlo ngadto kanila. Kining Our Father, kining Amahan namo, kining the Lord's Prayer nga atong giampo, bag-uhay lang. So kitang mga Katoliko, pamilyar kayo niini nga maong pagampo. Og another thing mga igsuon, ang atong mga ebanghelyo sa nga gibasa sa atong mga simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan, synchronized na siya mga igsuon. For example, karon May 8, 2026, kung unsa ang bersikulo nga gibasa diri sa Hilongos or sa Cebu or sa Manila, sa Amerika, China or Japan, pareha ra ang bersikulo nga gigamit para sa gospel reading mga igsuon ko ni Kristo. So ubay-ubay na ta karon nga nagtan-aw sa atong live no, atong i-greet ang atong mga kaigsuonan. Ponciana Tokmo, Julio Miguel Del Rio, bro, good afternoon. Amen bro. Yes bro, daghan kayong salamat. Dalay ko ng Dios. O God bless you more bro, Julio Miguel Del Rio. Ako ning idol kay kuan ni fitness enthusiast ni si Brother Julio Miguel Del Rio. Murag taga Lapu-Lapu ni si brother or taga Cebu. So naapod tay kauban aw na pud tay viewer nga tagalaing sikta si Advitam. So medyo init or medyo hait ning iyang gi-comment kanato, ato lang ni siyang iampo no. Di lang kayo nato hatagan og pagtagad. So God bless you brother Advitam, bisan pa man sa imong mahait og manindot nga mga pulong nga gi-comment diri kanato no. God bless you gihapon. So balik ta sa atong main topic mga kaigsuonan, unsa man toy atong topic as promised kagahapon sa atong sa akong gi-post no sa Facebook. Kinsa ba gyud ang dunay tinuod nga kadugtungan or connection ngadto sa mga apostoles? Ang Katoliko ba o ang mga laing sikta? So simple kayo mga igsuon no, bisan elementary, bisan kindergarten makatubag yun nganuman. Atong tan-awon kung kanus-a nagsugod ang mga relihiyon. Mag-una kita sa Katoliko no. So klaro og tataw kayo mga igsuon nga ang atong simbahang Katoliko, ang atong pagtuong Katoliko almost 2,000 years old na gyud kini nga nag-exist. While ang kanang uban di lang ta mag-mention sa ilang mga ngalan sa ilang sekta, kahibaw na mo ana mga igsuon, bag-o lang gyud kayo na silang natukod no. So klaro og diha pa lang daan nga part mga igsuon, dili na gyud na sila kapasar sa kriteriya. Nganuman, wala man sila nag-abot sa atong Ginoong Kristo ug sa mga apostoles, kay bag-o man lang na silang milutaw mga igsuon. So naa gani uban nga mga tinuohan diha, maguwang pagani siguro ko, na uban 5 years old pa lang tinuohan, 10 years old, 20 years old, 50 years old. Na uban lipay kay sila no, kay 100 plus na kuno sila ang ilang gitawag ani ang ilang foundation anniversary. So
mga igsoon di gihapon na siya kapasar nganuman ang atong Ginoong Kristo nagtukod sa iyang iglesia, sa iyang simbahan, sa iyang church almost 2,000 years ago. 33 AD, year 33 AD, tuig 33 nagtukod ang atong Ginoong Kristo, no? So kung atong computon, simple computation mga igsuon, ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo kinahanglan nagpangidaron siya og 1993 years old mga igsuon, dili 10 years old, dili 20, dili 50 ug dili 100, dili 500 kun dili almost 2,000 years old, 1993. Walay lain nga matudlo mga igsuon kundi ang simbahang Katoliko. Bisan mo adto ka sa Holy Land, no, sa Israel, ako mismo nakaadto man kog Israel mga igsuon sa dapit sa atong Ginoong Kristo, wala kay makita didto nga mga simbahan sa kining lain nga tinuohan nga karaan. Kung naa man gani siguro sila mga simbahan didto, mga church building, mga bag-o pa kayo mga igsuon. Pero kung imong tan-awon kung kinsay mga karaan nga simbahan nga tuwa didto, walay lain simbahang Katoliko. Naapoy Orthodox. Kay kining Orthodox mga igsuon, gitawag ni og sister church sa simbahang Katoliko. Kay Apostolic Church man na siya. Nagagikan man na siya mismo sa apostol nga si Andrew or si Andres. So, wa gyud kay makita nga mga laing tinuohan dito mga igsuon, labi na nang kusog kayo mga taki sa atong tinuohang Katoliko, sa atong simbahang Katoliko, wala sila dito sa Holy Land. Kumingon gani tag Holy Land mga igsuon, mao na ang lugar sa atong Ginoong Kristo. Mao na ang diha siya na tao hangtod sa iyang pagbalik ngadto sa langit. So unsa man na siyang maong lugar karon? Mao na ang Israel ug ang Palestine. Ug ingon man usab Lebanon ug ang Egypt mga igsuon. So gikonsider na sila nga mga Holy Land kay diha nagsugod ang atong pagtuo nga Kristohanon mga igsuon gikan sa atong Ginoong Kristo ug gikan sa mga apostoles mga igsuon ko ni Kristo. So simple kayo mao ning atong gi title karon sa atong live, no, Katoliko versus mga laing tinuohan, laing relihiyon mga igsuon nganuman kuan ni agi nig pagtubag o pagdipinsa pod sa atong pagtuong Katoliko mga igsoon, dili pod nato pasagdan ra nga yatak-yatakan ra pod ang atong pagtuo, no, sa mga laing tinuohan, no, kay mugara man ni sila mga igsoon og dili nato kuanon, dili nato tubagon kay pagtuo nila sila ang mas maayo, sila ang mas nakahibalo. Pero sa pagkatinuod mga igsoon, nakigamit ra na sila sa Biblia nga gibuhat or gigama sa simbahang Katoliko nganuman wa pa man na sila atong panahon na mga igsuon sa pagkakumpleto sa Biblia. Ang ilang tinuohan, ang ilang relihiyon, ang ilang sikta, awahin na kayong milutaw. Paglutaw sa ilang relihiyon, paglutaw sa ilang sikta, kumpleto na ang Biblia mga igsuon ko ni Kristo. Hagbayrang na kumpleto ang Biblia. Gikumpleto na sa simbahang Katoliko. Ay ha pamilutaw ng ilang mga sikta, ilang mga tinuohan, mga relihiyon, gitukod ra og tao. Gitukod ra og pastor, gitukod ra og pastora. So ikaw mga igsuon ko ni Kristo kung naa kay saktong panghuna-huna, no? Maghuna-huna gyud ka kung unsa nga pundok ka dapat magpasakop. Dili na tinuod nga moingon sila nga pwede ra bisag unsa nga pundok, bisag unsa nga relihiyon, dili importante ang relihiyon. Dili na tinuod mga igsuon, dako kay ng insulto sa atong Ginoong Kristo nganuman. Ang tubag mao ni ang atong Ginoong Kristo mismo nagtukod gayud og church, nagtukod gayud og simbahan. Kung sa kinatsila pa iglesia, mabasa sa Mateo 16:18 ngadto sa 20, iya kining gibilin ngadto kang Apostol Pedro nga mao ang pinakaunang leader sa simbahang Katoliko nga gitukod ni Kristo. Kung moingon tag simbahan mga igsuon, no, wa na nagpasabot sa building. Ang kanang building mga igsuon misunod lamang na siya. Ang una gyud nga gitawag og simbahan mao ang katawhan nga magtutuo, mao ang katawhan nga nagtuo kang Kristo nga Dios ug tawo nga matuod mga igsuon. Si Kristo maong ulo sa simbahan ug kitang katawhan nga nagatuo kaniya mao ang iyang lawas, mao ang lawas mistiko or mystical body of Christ mga igsuon kuda ni Kristo. So mayong hapon atong i-greet ang atong igsuon, bantugang igsuon nga si Brother Eugene Pellegrino, no? Usa ni sa mga aktibo og sikat nga depensor sa atong pagtuong Katoliko. Gikan dihang dapita sa Mindanao. Daghan kayong salamat Brother Eugene sa imong suporta. So padayon ta mga igsuon, hatagan gyud nato og pagtagad og importansya kining atong pagtuo Katoliko nganuman. Ang example ang atong mga anak mga igsuon, mga pag-umangkon, mga apo, kung dili ta maghatag og saktong pagtagad, no,
ug madamlag maka mata na lang ta nga ang atong mga anak, mga apo, mga pag-umangkon lain na og adtuan nga simbahan. Wa na nato nabantayi mga igsuon kay di man nato hatagan og panahon nga hisgutan kining mao nga kuan pagtuo. Ang mga laing sikta, laing relihiyon abtik kayo na sila mga igsuon. Abtik pa na sila skilat. Paningkamutan jud na nila nga atakihon tabangan yun nila ang simbahang katoliko mga igsuon kung unsaon nila pagbungkag, pero di na nila mahimo mga igsuon no. Nganuman gihatagan man tag promise sa atong Ginoong Kristo almost 2,000 years ago mga igsuon, ang atong Ginoong Kristo magauban kanunay sa simbahan ngayong gitukod, dili niya pasagdan mga igsuon, kay siya ang bugtong manluluwas savior sa simbahan ngayong gitukod. Baliko na to, ang simbahan dili lang mao ang building kundi ang mga katawhan nga nagtuo kaniya nga Dios ug tawo nga matuod mga igsuon. So kung imong tanawon mga igsuon ang nagtukod sa mga laing relihiyon dili man si Kristo, di man gyud na mahimo nga si Kristo kay awahi naman kayo na siyang milutaw mga igsuon kanang ilang mga tinuhan, kanang ilang pundok. So ang nagtukod niya na maupod ang manluluwas sa ilang pundok. So delikado kayo mga igsuon, perting pagkapakyasa mga igsuon. So atong ablihan, atong hunahuna og kasing-kasing, atong dawaton ang kamatuoran nga si Ginoong Kristo jud mismo nagtukod siya pundok, nagtukod siya simbahan almost 2,000 years ago. Dili kay anha ta sa mga bag-o lang nga milutaw nga mga pundok mga igsuon nga tinukod ra tao. Walay kaluwasan. Nganong walay kaluwasan? Kay ang nagtukod dili si Kristo. Ang nagtukod dili makaluwas. Ang dunay kaluwasan kadtong si Kristo mismo ang nagtukod mga igsuon. Mao to ang dunay kaluwasan. So kung ikaw usa ka Katoliko, hatagi og pagkaseryoso o hatagi og panahon nga mulambo ang imong pagtuo mga igsoon sa unsang paagi, sa pinakauna, pinakaimportante sa tanan, pagsimba matag adlaw Domingo og tanan nga adlaw nga igilihi o adlaw nga obligatory mga igsuon no, unsa man na sila aside sa Domingo, doon na kitay mga adlaw nga igilihi nga gitawag og Immaculate Conception sa December 8, December 25 ang Kapaskuhan, pagpanganak sa atong Ginoong Kristo, ug ang January 1 mao ang Mother of God, Mary Mother of God mga igsuon. So mao kana mga igsuon usa na sa magpalig-on sa atong pagtuong Katoliko. Ang ikaduha, pagampo labi na sa Santos nga Rosaryo, ug dungagan pud nato sa apologetics kaning atong gibuhat karon. Mao ni ang apologetics mga igsuon, pagtubag sa mga atake, pagtubag sa mga kasinungalingan nga gihatag diri kanato gikan sa mga laing pundok mga igsuon no. So kung ikaw wa ka magtuon mga igsuon, makadungog ka sa panulti sa uban sa mga pastor, pastora ug unsa pa na diha, dali kayo kang muingon mga igsuon o bitaw no kay wa man ka masayod. Basahan ra ka diretso diha og bersikulo, wa na. Tuo na kadayon, mura kag kabaw ba nga bitad sa kining ihang amo, mosunod-sunod ra bisag asa mga igsuon. So importante nga doon natay kaalam, doon natay paruganan, dili kay dali ra kayo kitang madala no. So usapod sa nakapalig-on sa akong apologetics si Brother Sok Fernandez, ingon man usab si Brother Wendell Talibong ug si Reverend Father Darwin Gitgano, ug daghan pa kaayo mga igsoon, dili lang kay kana sila, daghan pa kaayo nga mga tawo nga gihimong instrumento sa Ginoo aron mas mulambo ug mas mulig-on ang atong pagtuong Katoliko diri sa Pilipinas. Sa ubang mga nasod naapod sila ila didto mga igsoon no. Kaya ang atong simbahan universal man, wala man na siya magpundo ra diri sa Pilipinas, wala man na siya nag-focus ra diri sa Pilipinas mga igsuon. Di man para sa ubang relihiyon o sa ubang tinuhan mga igsuon nga kung ikaw taga Cebu ka, mamroblema ka kung moadto ka sa Manila, moadto ka sa Mindanao, kay wala man sila didto mga igsuon, zero man sila didto. Apan kung ikaw usa ka Katoliko, bisan pag moadto ka sa Taiwan, sa Vietnam, sa Korea ug asa pang dapita sa kalibutan, dili ka mag-uol mga igsuon. Kay naa doy simbahang Katoliko nganuman katumanan kana sa sugo sa atong Ginoong Kristo mga igsoon nga mabasa sa Mateo 28:18-20. Nag-ingon siya, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug tudloi sila sa akong gitudlo kaninyo no mga igsoon no. So mao na ang katumanan sa Great Commission, pagbuot na sa Ginoo mga igsoon nga ang simbahang Katoliko mukaylap sa tibuok kalibutan kay almost 2,000 years ago gisugo na, command na sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga apostoles nga ipakaylap gayud ang iyang pagtulunan, ang iyang gitudlo ngadto kanila no mga igsoon. So daghan kayong salamat sa pagpanag-uban kanato karong hapuna mga igsoon no.
padayon lang kita sa pag-follow, palihog ko sa pag-like ug sa pag-share pod mga igsuon aron pod makita pod sa uban natong mga kaigsuonan ug makatabang pod kay daghan man pod sa atong mga kaigsuonan nga wa jud intay masayod bahin ining mga butanga mga igsuon ko ni Kristo no. Daghan kayong salamat ug sa dili pa nato tapuson kaning atong paghisgot-hisgot karong hapuna, mag-ampo una kita atong tawgon ang atong mahal nga inahan nga unta iampo kita ngadto sa iyang anak nga ang atong Ginoong Kristo Dios ug tawo nga matuod mga igsuon ko ni Kristo. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoong Dios anak kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan nga tanan. Amen. Daghan kayong salamat mga igsuon, sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless and safety first mga igsuon.